Duha ka adlaw na lang mga kapuso, Valentine's Day na. Sa wala pa makapili sa ilang ihatag sa ilang mga loved ones, adunay mga Valentine's gift items ang PhilPost nga inyong mapilian og free delivery pa kini. Atong sayran sa report ni Chona Carrion. Mugs nga adunay lain-laing mga design nga inyong mapilian. Tag 85 pesos lamang kini. Aduna usay mga nagkalain-laing Valentine's postcard nga available sa tag 8 pesos hangtod 12 pesos lang. Ug ubang Valentine's gift items nga inyong pwedeng mapilian nga nagkantidad gikan sa 168 pesos hangtod sa 223 pesos. Inyo kining ma-order sa PhilPost sa Talisay City. Padayon na silang nanawat mga orders o reservations. Ug mismo sa Valentine's Day, ipang-deliver kini. Nindot kini og labaw sa tanan, affordable lang. Kung sa panultihon pa, it's the thought that counts mga kapuso. Free delivery na di siya sa among mga postman. Anywhere in Cebu, pwede na mo magpa-deliver sa inyong mga loved ones. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.